Maayong hapon. We are live today on Facebook and on behalf of the City Anti-Drug Abuse Council, together with the Our Citizen Wellness and Development Center of the City Social Welfare and Development Office in the Office for the Community Affairs, we welcome you to this webinar in celebration of Women's Month with the theme, We Make Change Work for Women, Agenda ng Kababaihan, Tungo sa Kaunlaran, to highlight women's achievement and discuss continuing and emerging women empowerment, as well as to recognize women's valuable role in the society. So at this juncture, let me introduce our first speaker. She is a licensed teacher by profession. She finished a degree in secondary education in Xavier University as a Henry Howard Scholar, a US-based scholarship program. In her college years, she was elected Vice President of the Central Student Government and later became the Student Leadership and Activities Office Head of the university after graduation. After 5 years, she joined LGU CDO and later on promoted as City Scholarship Head, where she was trusted to run the city's landmark program of providing free education to around 7,000 beneficiaries. She reinvented the traditional scholarship program and made it an incubation of future leaders for the community. She was awarded as Outstanding Mentor from Youth-Led Philippines and have gained numerous project awards for Project Amigo Mental Health Program in 2019. This year, she will represent to the city to the Young Southeast Asian Leaders Initiative Program in the United States. At present, she is pursuing her master's in public administration alongside balancing life, work, and family. A mom, fur mommy, a wife, IP advocate, an educator, informator, our speaker is no other than Ms. Rachel Pital Curindahay. Hi, Ma'am Petals. Yan, good afternoon sa tanan. Maayong hapon. Thank you, Ma'am Rysel. Thank you, Ashley, for introducing me. It's wonderful, no? We are represented by a lot of barangays present. Maayong hapon sa inyong tanan. And I don't know kung na po yung mga scholars ka nagtanaw karon or na mga parents as scholars. So good afternoon. I cannot say no to Rysel for the invitation. So yan, so I'm here this afternoon. I will be sharing to you a very personal story. Sige, okay na ba akong audio? Yes, ma'am. Yeah, okay na. Clear Yeah, po. okay. Sige. All right, so let's begin. So, you know, when I was invited to do this is very personal, is what I've said. Medyo, kuan siya, medyo emotional, MMK. So, ready inyong mga mga tissue. So, again, no, I'm connected to the City Scholarships Office. This is my 5th year now in the city government. I finished college in 2010. So, murag dugay-dugay nagyud. 12 years working, no? 2 years nagtudlo, 5 years sa XU as a leadership formator, and then now, no, in the scholarship office, no, under the LGU of CDO. So the woman with a dream. So tanan mo siguro ta, no, gusto maging someone someday. At mga daycare, kani mga bata, no, kung mga daycare pa ni sila. O tanon sila, unsa imong ambition in life? No? Dali ra kay moingon og I want to be an astronaut, no? I want to be a teacher. No, gusto ko magsundalo. Ng mga bata, when you ask them what they want to be or what are their dreams like, there's no boundary, no? Walay limitations. But as we grow older, kanotice mo na, kanang we tend to filter our dreams or we tend to change our minds or very focused no, sa atong mga realities. Today, I will be sharing to you my dream, my personal journey of becoming the person I want to be. So this is a story of 1% hard work and 99% faith. So 1% ra gyud ang hard work ani, no, pagsalig ra gyud tanan. So let me begin. So I was preparing for my talk today. So galisod ko, ako magsugod, no, kay medyo dramatic akong kinabuhi. So ako magsugod. Okay. So I'd like to begin my sharing to you to my my journey here in CDO. So I am from Sumilao, Bukidnon. If you're familiar, it is a municipality in Bukidnon. So taga hinterland mi dapit, no. Ang yung hinterland diri sementado naman ang dalan, no. But sa amua pita gyud, no. So I'm from a family of not farmers but laborer, no. We are very poor. I have one sibling
And then, pag-graduate na ako og high school, yun na ako sa kong papa nga, panarbaho na, or pagbinyo, aron na kay pulos. Or, ay na pag-eskwela kay, magminyo karon gihapon. I didn't have any encouragement or motivation. So, when my cousin, ako igagaw, nagtrabaho sa SM Uptown as sales lady. So, yan yung kong gi-invite. Dali, diri, kanang diri ra panarbaho. Kaya nakita na ako nga, kung magdugay ko sa among bukid, murag, di magig ko mapa-eskwela sa akong parents. So, ano ko, lagi ko paingnan ani. 2005, no, 2004, I joined SM Uptown. Sa Uptown pa to, sa una. And di po katultol sa una, no, paingon kog SM, abot kog NHA, Kauswagan. So, timawala palagi, kay kami mga taga-bukid, ang pagtuon na mo, nga ang Cagayan, tama na rin sa Kugon. Sa Kugon, sa terminal man, di man ang terminal sa jeep, no? To, ano ni siya, kanang true story niya. So, pag panakayan ako, mga apply kog SM, nilapas ko, no, niabot ko sa NHA Kauswagan. Dapat dito ako sa Carmen nga si Usig, Brunong. Lo and behold, make the long story short, I posted this in 2017. Kani nga post, nag-graduate na ko ani, nagtrabaho na ko sa Xavier. Nibalik ni sa SM, kay naami competition giapilan, nagdala ko mga estudyante. Dito na ko nakita nga, sales lady man ko diri sa una. Nibalik ko sa akong experience, 8 ka oras nga gatindog o ga-entertain sa mga customer. Dito ko nagsugod og pangandoy nga after high school, no, 18 years old din ko, 2 years ko nagtambay, out of school years ko 2 years, and then nanarbaho ko kay ininyo mo ko sa kong papa sa kinsa iyang matripan nito sa bukid. So, ninaog ko og Cagayan, wala ko kaila din except sa kong agaw, ay nang-apply ko. So, this is in 2017. This is years after, no, my journey sa SM. Apan, this is very remarkable for me because diri nagsugod nga nangandoy ko na I could be somebody someday. No? Walay dautan sa panarbaho nga nag-sales lady ko. It is noble, humbling job. I loved it. And every time ma-stress ko sa office or nakoy problema, for no reason at all, I go back to SM. Kaya dito nagsugod ang akong mga pangandoy sa kanyang buhi. No? Dito nagsugod akong English, kaya akong mga customer, Englishera, kay mga taga Xavier High School or mga taga Corpus, mga social nga mga eskwelahan des taas. And kung ano ko, someday, gusto ko magsuot o blue and white. Kaya blue and white na lang uniform. Pero wala ko kabaloon saon. Because sa amo ang bukid, wala opportunity sa amo no? Kung mag-graduate ka high school, and that's it. Mana ka, pwede na ka mga narbaho. Kasagara sa amo, kung manhimi Cagayan, daghan laborer sa amo, tendera o uban house, maid or magyaya. Yung ana ang gapainan sa among lugar. Pero nakita na ako nga, kanang desisyon na ako kung magpabilin ko sa among bukid. So that's why, niabot ko Cagayan in 2004. I posted this because I went back, as what I've said, to SM. And akong gibutang din hino, anak ko nga, I am proud I was once SM sales lady. Indeed, dreams do come true. So if you are struggling to reach yours, remember where you have been and see how far you have become. You can also do it. It's not our choice to be born poor, but the course of our lifetime is ours to make. This is ours. This is a story of 101% hard work, 99% faith. No, from Sumilaw, no, to SM. And I thought dito na ko tama, no. Patagpadayon pagyapon kog hope na 19 years old at the time. Bahalag delayed na ko sa akong college. Wala ko makita nga chance nga eskwela ko. Wala gid ko niundang og pangandoy nga eskwela ra lagi ko. Pero ang imong realidad kanang imong sitwasyon, wala gid kay makita nga posible ka, no? But deep in my heart, I long to finish college. No, kung gusto ko nga maka-eskwela ko. No? And sa laktod ng pagkastorya, maayo ang Ginoo, no? From SM to XU, I got into a scholarship program. So I was a scholar myself as well. So this is a photo taken in 2019. So ni-graduate ko 2010. So 9 years after, akong na-meet ang amuang benefactor. He is a philanthropist. He's actually a friend of Mayor Oka. Henry Howard Scholarship Program. Isa siya ka-ambassador, no, sa time ni Barack Obama, yung president sa US. And he has sent IP and Muslims to school. And usa ko sa mga nangapili, no,
nga mo eskwela, no? Free tanan, no? Free education, free tuition. And in this picture on my left, this is my picture when I was asked to give a message to him personally. Kaya nag-reunion tanan ang mga alumni, so ako ang nag-represent sa among batch. And then kanina picture is screen cap from XU nga website. Ako naman di ko picture, so let me share this with you. And akong giingon din, no, akong gi-quote akong self na ana ko nga nagstorya ko ani, I was referring to Mr. Howard in saya. I remember I asked you, how can I pay you back for your goodness to us? You told me, pay forward. You know, not everybody is given a chance to have a free education. And I asked him that, o saan man ako pagbayad imong kayo sa ato? Siya, pay forward. And katong nga line, nagtatak sa akong mind after I finished college. How can I live a life of purpose? Dati, ang akong pangandoy, muhuman lang man. It changed my dreams actually. Sa una, ako pangandoy, maputo lang gyud ang kadena sa kalisod. Maka-graduate lang gyud ko. Kay kapoy kay tindog 8 hours, no? So gusto ko maglingkod-lingkod. Yan ako nga bisan wala ako'y makita ng possibility. Nakasulod ko og scholarship. So this is after SM. No, nakakita ko scholarship and I finished school. So this is a picture of me, wala. Glow up kay no. 'Di ba? This is a picture of me when I finished college. Sana ko from nobody to somebody. Kani nga dalan, I took this sa hinterland ni siya. This is what our dalan looks like. Batuon, lisod ang pagnaog, lisod ang pagsaka. Ang imong makita, bukid diri, bukid dito, bukid dinha, bukid sa imong likod. Ay mo makita ang imong kalisod. Ngano nga makaingon ka nga wala namang good chance. But because of the scholarship, I was able to finish my education. So this is a picture of me and my family. So ako pa nagpliti sa akong ginikanan ani kay digid sila kapliti pa anhi og Cagayan. Ako pa naggasto sa ako ang graduation, no, palitson manok. Small wins kumbaga nga oy finally kanang nahuman ra gid ka. And after I finished my education, akong gipaskwel akong ingsuon ug nag-graduate ko siya sa Xavier. You know, one at a time. And then from nobody to somebody, and yan na sa City Hall. Ngano nakasulod ka sa City Hall kisay mong backer? Mo ginaang kasagara pangutana sa ako. Okay. So, nostalgia kaayo ni sa ako kay kana bang alalagi no, ingani dito nito bo. So kaning picture sa left no, ako ning gi-post katong na ako sa Xavier. Gi-invite ko sa 2015, gi-invite ko nga mag-speech sa mga scholars. Dili pa ko scholarship pedani ha, ug wala ko'y plano ato na time ug ako kabalo unsaon or unsay mahitabo sa ako years after. So this is in 2015. Ano ko had a very fruitful time sharing how I did in college to wonderful Cagayan de Oro City scholars today. Di ba? Maglimbaw to kung balhibo ani og tan-aw balik, no? I had fun sharing the ups and downs I went through back then and I was overwhelmed when I saw a father in tears. And kabalo ba mo nga, di ba? 2018 I became the office head. So this encounter I was invited no to be the speaker. I've gained new friends because of this. I met some people in City Hall because of this. We had projects with Oka, no, with Mayor Oka in 2017, 2018, sunod-sunod. And that's how he got to know me. Diha mi nag-ila no sa mga partnerships na mo back in when I was still in Xavier. So, lo and behold, dili kita kabalo no kung kanang atong tapad karon kabalo kung mo na ang sekreto sa atong kaugmaon no. O ta kabalo kung kanang atong kastorya karon no kanang mo na siya ang ato ang madayunan, o di ba? We will never know no what life will bring us. So what have I learned? No? Everyone is destined to be somebody someday. Tananta tawgani kanang is meant to be someone. We are called to greatness since birth. Walay tao na walay pulos, gipanganak na walay pulos. Dili na tinuod no. All of us is meant to be somewhere. Tananta, nasigur na stuck, nasigur na langan lang. Nag-OSY ko, out of school youth ko for 2 years. Wala ako'y, I was SK chair sa among bukid. And then, dahan ko trabaho giagian, no? Dagan pamaligya ng mga rakit-rakit.
before ko nakaskwela, I had to wait, no, for a chance na makaskwela ko. And while waiting, I did not lose hope na makahuman ra gid ko. So everyone of us is meant to prosper, no? It is in the Bible in Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, and plans to give you hope in a future. So the plan of God in our lives is good. He wants to prosper us. It's not to harm us, but to give us hope, no, sa atong kinabuhi ug kaugmaon. So kung sa atong ginaagian karon, no, I understand na yung mga mama na karon dinhi, na yung mga papa po nananaw, na yung mga stories sa kanya-kanya nga pamilya, na giagian na pagsulay. But the plan of God is not to destroy us. So believe that everyone is destined to be somebody. We just have our own timeline. Naalay timing ang tanan. No? Ako makuha sa ako ang experience sa life. Everything is connected. Tanan akong naila sugod sa college ko, hangtod nga nahuman ko, hangtod kung asa ko karon, konektado ang tanan. Muna ang we have to build bridges, not break walls or break relationships. Kaya wala ta kabalo na ang ato diing gisundan sa linya o atong gisingitan, mo dito atong boss. Gamay ra gyud ang kalibutan, no? That is why we have to believe that everyone is destined to be somebody someday. Next slide. Some things in life are not problems to be solved, but realities to accept. Kani atong bata pa ko, sige giguguan man ingon niya akong papa. Kay ako mama, ako ang uncle, yung ex-uwan sa akong papa, butan man, pero man akong papa salbahis man. Pero amigo na mi karon but growing up, dakan ko pangutana, no? Anong galisod ni, sala gid ni nila, sala ni kuan, sala ni kuan. But I realized, no, when I grew mature, some things in life are not problems to be solved, but realities to accept. Basin sige lang tagka problema, para itong problema, kadidi problema, no? Ato ding realidad. I remember, sa unang panahon, muli ko sa mong bukid, tanaw ko sa langit, makita na akong langit, makita na ko ang bituon sa kalangitan. Nga naman, no? Ako nag-share sa mga scholar, nangatawa sila tuo. Pero tinuod ni, no? Pagmuhan ko sa langit, makita na ko ang bituon. Kay buslot man among atop. No? Buslot. Yan nagkukuha, sa mani? Ang sa among sitwasyon. No? Nagsugod ang akong pangandoy sa akong pagdawat, sa akong mga limitasyon, na akong realidad, ingon nani, wala akong gisuportahan sa akong ginikanan. Akong realidad na akong ginikanan, adun na po limited na opportunity. No? Dili nila sala, ngayon nani sad ko. O ang akong desisyon, sa akong mga decisions karon, ang akong lakaw, nakadepende sa akong mga tiil. Dili sa mga tiil sa ubang tao, kundi sa ako ang mga tiil. Ako ang makadesisyon kung asa ko puniton, no? Sa pipila na lang ka mga sa months to come or years to come. Decision nako, choice nako. Choice nako nga nihawa ko sa among bukid og nangabaho ko sa SM og dito nagsugod ang akong journey sa Cagayan. Choice nako nga makighisgot-hisgot ko about education og nakipag-partner ko sa City Hall kaniadto og dito mi nag-ilan ni Mayor sa akong scholarship program nga akong gi-mentor sa una sa Xavier. So tanaw nimo, muna siya web of connection. So I believe katong na ako nananaw karon, naay mga tao nga nisuporta nimo, nitabang nimo, munang naa ka karon kung asa ka karon. Naay mga rason ang tanang butang, no? Nagsugod na siya sa atong pagdawat, no? Sa atong mga realidad o limitasyon sa kinabuhi. Muna ko ginayon sa mga scholars nga ayon na ninyo problemaha ang inyong mga ginikanan nga wala ga suporta ninyo or naamoy mga pagmahay. But you have something to do with your future, no? Kung sa tong inyong control. Okay, next. Things that I've learned over time. No? You will fail many times and get up 1,000 more. So this is quite personal sa ako, ano. When I graduated in 2010, I fell in love. I got pregnant. So naburusan ko. So nahimo kong dimala sa mong bukid. Kaya mga tutuo sa mua. So pag ulit na ako sa mua, naghilak akong mama, naghilak para mo silingan. Kaya nagtuo sila nga, pero apil sila nasakitan, no? Hindi na sila madato, kaya mag-abroad, biyak kuno ko. Pag ulit na mo sa bukid, nihilak akong mama, wala nang gamit yung utok. Yung nana, no? Ako mismo, nag-question sa akong self, na nagulat nga trabaho sa abroad, sa Thailand, unya. Nagpasar na ko sa ako ang board, na maestra na ko.
Tapos tumbling, no, niburot ang tiyan na 9 months after, nanganak na dayon ko. But, yan ako nga, dili man nimo akong katapusan, no? Ang akong kapakiyasan, mali ako nga mga desisyon, dili mo ay katapusan sa akong mga pangandoy. Wala pa ko nahuman. Wala pa ko nahuman, nagsugod pa lang ko. So, walay mga tao nga ni-believe sa ako, hinahinay ka nga wala, no? Naghan mga nga disappoint, mga tao nga believe kay sa akong story, kay gikan ko ka pobre pa, ingon na, sales lady sa una, ang mga nanga-inspire, nanga-disappoint. But I understand them. Then I realized na, nasayop raman ko, no? I just failed, but I'm not a failure. So sa mga sayop na to sa kinabuhi, dili na to himuon nga muna ni ang rason sa tanan nga mo'y magdikta sa atong kaugmaon. So I made a choice, no? I got pregnant, I gave birth to this beautiful child. And kaloy sa Ginoo, no? Tagaan ra kita og sakto nga kanang partner sa kinabuhi. Dili katong atong dipili, kung dili katong dipili sa Ginoo. So, ako di ba? 2019 I got married. So, muna ni akong bana karon, ang akong kinakusgan, buutan nga bana. So, makaingon ko nga dili ang akong kapakyasan, no, na nga nakaanak ko, na babae raman ka, di ka mag-eskwela kay babae raman ka. Pagka nabuntis ko, anak kong papa tanawa lagi. Mao na din ha, di ba? Tagang kay ngano, di ba? Dakan kitag mga dunggan nga kanang ay sis, mabalik raman gyapon ka ana. Kiat manggug ka. So sometimes we have to encourage ourselves na dili ta mo tuo sa mga yaw-yaw sa atong palibot nga mga mapadawon sa atoa. Down na gani ka, no? I-down pagid nimo imong. Sa mga nagtan-aw karon, no? Sahay makikita nga usa ka to nimo ma'am. Gusto ko amo to sa to. No, padayon lang bisan og namumo ka. Bakod mo ay paglangoy-langoy diha, naglangoy-langoy na lang ka kay murag chill-chill na lang ta ani kay ingani mo gid ang kinabuhi. Dili. You are meant to be somebody someday. Ang iyong pangandoy is worth fighting for. Ang iyong pangandoy sa imong mga anak, nanay, no? Ipaglaban gid na, laban lang. Kung nadasmag, tabangig tindog, no? Kung nasayop, sabta. Ayaw ipaundang. Laban lang. Kay mabot ra gid ang panahon nga masakto ra gid ang dalan. And then also, we are born with a purpose. Dili tinuod na wala ay pulo sa kinabuhi. Di na tinuod. Ay pagtuwa na. Nagdako ko magiingnan ka na kung giingnan ko sa papa sa una. Wala nga gipaingnan na. Ay grade 6 pa ko adto ay kabalo na bito kag basa og sulat. Kanang pag panganarbaho na kay aron makatabang ka sa atong kalisod. So naglisod ba gid me. So aron akong papa matabangan ako siya sa among kalisod. So every weekend ko ga working student, no, gabalabandera ko sa among silingan. Pero nga ako ang pangandoy sa akong kinabuhi nga makahuman ko, maputol ang kalisod sa among pamilya, naagya ko sa akong utok. Balag na dugay. But wala gid nawala sa ako. Ug nagtuog ko nga we are born with a purpose. Katong mga naa sa kampanya, no, against illegal drugs. No, kabalo ko na usay magabin-an ni sila na pasamang sa field. No? Baw, no, dako akong pagsalig og pagbaw sa inyo ha, sa mga barangay workers. You are living a purpose in life. No? Sa inyong pagpaningkamot, sa inyong mga clients, wala mo kabalo nga kanang nausab na dai sila. So ako, wala akong kakuwag encouragement sa akong mga ginikanan. Kabalo mo asa ko na encourage sa akong teacher. So it only takes one person to believe in us, to be somebody someday, to be the person we want to be. So, ang tawag karon, no, para sa ako, discover your why. Para kanino ka bumabangon. Usahay, madili ato ang purpose sa kinabuhi or madili atong opportunities nga maarang-arang ta. Padayon lang. Kung volunteer ka sa barangay, padayon sa imuhang passion. Kung naa ka sa kanang gahulat kag opportunities para makaeskwela ka, padayon kung asa ka karon o tarunga ka na. No, kay dira magsugod ang tanan, no, sagin pa sa Ginoo, panalingin na niya ang mga kamot nga ganing kamot. So kani nga picture akong gipakita, this is taken during our immersion dito sa Davao ni sa IP community. Yan ako nga na-realize na ako na sige naka-graduate na ko, na nakoy income, mo na ba ni ang punto sa tanan? Mo na ba ni ang katapusan sa akong mga gusto? Nasuportaran na ko, nanami atop. Di na ako makita ang bituan, no? Inig matulog, kinanami atop. Among balay, dili nahiktan kung bagyo. Muna ba ni ang katapusan sa tanan? Then I started to question myself. What else pa ba I can do, no, sa akong kinabuhi? So dili na ako na recalibrate akong plano na I can be of service also
to other people. And to end my 5 points, this is a picture of me and a lumad scholar, a lumad student in Xavier. Diri na ko na solidify akong desisyon ko mag-gobyerno ko tungod ani. No? Nag-U-turn ko sa ako ang plano nga okay, diri ako sa Xavier, diri ako. I had to make a decision to leave my comfort zone for this because of this picture. This is a story of Jason. Ang iyang papa, no, gipatay sa NPA. Iyang family, no, was in conflict before, and daghan mga kuan, no, so niya pag-survive sa college. I was a scholar in Xavier. Ako ang nag-journey uban niya sugod sa pag-enroll, paingon sa pagtudlo, hangtod sa pag-tutor. And he graduated cum laude. No, wala siya kaila sa Cagayan, ako lang ang iyang kaila. Kaya nakita na ako akong kagalingon nga nangan bitaw ko nga wala di tao nga nisuporta nako, ako rin kagalingon. So that is why I realized na my life is meant for something more. Ang akong pangandoy dili lang para maarang-arang nga akong kinabuhi, o akong anak, akong pamilya, kundi para pud sa kinabuhi sa uban. My dream now is not just about myself, but as what I've said. My dream now is to build dreams, one scholar, one family, one community at a time. On your right is a picture of our scholar in Tuburan, and this is taken during the pandemic in 2020. Ang gap, no, sa education nga dili maka-eskwela ang bata kay walay magtudlo sa module. Ang ginikanan dili sa maantigo og basa tungod sa module. Atong gibuhatan og solusyon, no, para dili maputol ang pagpangandoy sa bata. Atong gibuhatan og programa diin ang atong scholars moen gatudlo sa ilaha. It has been running for 2 years now. Then I realized that no, sa atong pagpangandoy, pwede sad nato uban ang pangandoy sa uban. Pwede butang mahimong rason nga ang damgo sa uban nga bata, mahimo pud natong damgo. Because we're able to fulfill ours. So akong question as I end, I hope I have inspired you today. Ikaw, unsa man imong mga pangandoy? So daghang salamat og may hapon sa tanan. Diri na human ang ako ang input. Thank you, Ma'am Rachel Dahay, for an enlightening and empowering discussion. No? So indeed, the course of our lifetime is ours to make, in that everyone is destined to be somebody someday. No? So daghan tag mga words of wisdom na catch up for today. No? Like we are born with a purpose. No? Some U-turns led us to our destination. Ayan. So again, thank you, ma'am. So if you have any questions, please type it into the chat box. Thank you. So we have a question from anonymous person. No. What advice would you give to your younger self? Ay, grabe. From Miss Cagayan? Or Miss Cagayan? Beauty pageant ka yung tag. Yeah, padayon lang. Wala gud ko yung makita nga opportunity nga matinuod ang akong damgo. Like, wala ko makita sa una. Bukid ra gyud din. Sige ra gyud ko pananggi sa una. Undang pagid ko, nagtambay pagid ko. Like, ako mga barkada, no, klase-klase. So what advice can I make? Padayon lang and believe in yourself. No? Ayaw maundang man ka og eskwela or maundang man imuhang mapos manggaling, but makabot ra lagi ka. Ayaw lang gyud pag undang. And even if walay tao na mutuo sa imo, tuo sa imo self. Tuo sa imo kaugalingon. No, it is a crime not to believe in yourself. Baskin akong parents, no, doubted me. Kay di nila makita sa ako nga napaka ni kaugmaon kay sa among barkada, ako ang pinakalaagan gyud. Ako gid ang murag akong kinapobrihan, no, maarangan kay sila nya murag ako gid kaugmaon ni puniton, but deep in my heart, anak ko nga bright man ko, char. Unya, di pa gyud ko maulaw, o di ba? So importante kaayo na kaila ta sa tong kaugalingon. So if I have to talk to my younger self, padayon lang and kuan kana di magpalabi og kuan. Dili paminaw sa mga kuan tambag sa ubang tao. Ayan. Another question we have is,
How do you maintain productive throughout the day po? Uy ha, mga real talk ayo. Ay, okay. How do I be how I maintain productive, no? Productive, throughout the Okay. day. So this is my planner. So ako gyud katag kay kog utok gyud sa una di ko kabalo ug kanang murag chill ako ba like okay, fun ana lang ta ana. But when I took over the office, di man pwede di ay nga mag-relax rata. So kailangan ka na mahuman si sa kaadlaw. So number one, focus. Every day I check my planner. I have to write everything I need to do. And then ikaduha, I check my team. Tanaw-tanaw na ko akong mga ginsakupan and ask them how can I help them or sa atong prior karon. And then at the same time check on myself. So every day na ko'y post moment, 5 minutes in a day I read a book or magampo ko nga na usay paspas kay atong pagmata sa buntag kay malit na ta ga-post gyud ko. So I make myself productive by balancing my day. So na mga panahon nga murag kadaghan ba kay ani no napagi mga issue mga nana no busy gid kaayo sa atong kinabuhi karon. I make sure na I end the day that my heart is joyful. So balag medyo bugat ang adlaw. So kasi I have to recharge my heart kasi the following day is another day. So number one, I keep a planner. Number two, I check on my team. Number three, I recharge my heart by praying or reading a book before I end the night. Kay kailangan na, laban puso pagkaugma na sa nasad nga kumbati. So yon, makatabang ang planner no, mga bata nga nanaaw karon no, pagpalit mo ang planner. Sige. So ayan, thank you no. Mauto, recharge your heart no. We also have a question from Barangay Agusan. When your father humiliate you, is there a time that you lost trust in yourself? What makes you encouraged to fight for yourself? This is very personal kay nakaingon gid ko nga nganong gipanganak pa man ko. May anak nga drama no. Nganong gipanganak man ko para magpasan sa ginabuhi sa ubang tawo sa akong pamilya. Kaya apil mo ko damong community so pagka-graduate na ko, ako ra gid ang pinaka una nga ni graduate nga taga Xavier, o di ba? Nya scholar pag yun, nya valedictorian sa elementary school. So, di ba, yung pangarap ng kapitbahay ay binitbit mo na rin. So, lisod kaayo niya when my father humiliated me, it's not just that, no? Actually, karon okay na isang papa, kaya na mature naman ko, nabutan na sad siya. Siguro kung matigulang na mabutan na yun. He was my first heartbreak. That's why fathers in the house, you play a huge role. I carry that father wound in my heart until adulthood. And the reason why nga after ko na kaanak no, na untimely na buntis ko, it took me 7 years to be in a relationship. Okay, I had to heal from within. I realized that I was too busy fighting for my dreams that I failed to check on the little child within. Nanay bata sa ilalong sa akong dughan nga gahilak kay wala na palangga sa iyong papa. So I had to deal with that. No, I lost trust with sa akong, not really sa akong self, but I lost trust with men. Kaya ang ako laging first heartbreak, ako laging papa, no? Ang una nanakit, ang una nangulata, I was physically abused and verbally abused growing up. So I had to go through therapy. So nagtherapy ko, ay ako nagminyo. Kay dili lalim ang giagian, no? Nga bunog kay ka sa imong sulod. Strong kay ka sa gawas, bunog na di kay ka. That is why this also an encouragement no, for all women to continue to speak life to your children. Even if walay papa ang bata or walay lalaki sa kinabuhi ang bata, we women can play different roles. So kanag single mom baya ako. So I have to make sure that my child grows with no father wound in her. I ushered her to the Lord para dili siya apektado sa mapariha tong akong giagian sa akong papa. But now, no, I have reconciled with my father. Nasabtansad na ako nganong ingon nadto siya. As we mature, makita nato from a perspective, now that I'm a parent, nasabtan na sad na ako nganong iya tong naingon. And that he also grew from a abusive family. So nagbalik ang generational abuse. Muna that I have to make sure sa akong pamilya karon that these abuses will never happen again. No, we cannot change our past, but we can always become better parents, no, in the future. So
it affected me na wala akong trust akong self, but the way I trusted men. So dito na dayon ang mga heartbreak, no? But my father did not say sorry, but I know that he now knows, no? And that I loved him, naka-reconcile na sad me. So tigulang na sad siya. So siguro nga comes with age. Kung matigulang na, mabuta na. Sige, that's it. Ayan. So we also have a message from Akdo, no? You're a very strong woman with strong faith in God. Congratulations, Ma'am Petals. Ayan. Yeah, kana siguro sa daghan kay ko og tumo walay problema. Daghan kayo gyud, dili may hap. Daghan rason nga muundang ko. Daghan rason mo give up ko. Anong hago-hago ko man ta dinhi, No, daghan rason, but I am where I am now because of the grace of God in my life. So sa mga panahon, no, sa kahilom sa palibot, mubalik kita sa ato ang Ginoo. No? Hardest battles, no, are done in the feet of the cross. So dili kailangan na makiglimbasog o makigtigi o makigbugno, no? Nain mga fight nga dili na to fight, but some fights are fights for God. Ang Ginoo na bahala sa ubang mga fight din, ha. Because di na to makita, no, kung saan nasa unahan. Nga dako kayo og role yun. Hindi ko nga 99% good faith yun. Pagsalig ra gyud tanan-tanan. Ang tanang pabor nga niabot. 1% ra gyud ang hard work adto. So everything that I have now is of God, and daw akong responsibilidad ano. So sahay murag apoy nagig kaayo, no, ato na lang ihilak sa sa kahitasan ang atong mga magipasan sa kinabuhi. Nga usahay nga na ra. Prayer has no expiration. Yes, kabalo mo katong pagka buntis na ako, na dito ko nauyog. Wala ko nauyog sa akong papa. Dito ko nauyog pagkaburos na ako, kay na-disappoint ko sa akong kaugalingon, no? Kanang di mo gumayog mas. Di ka malo gihak ba? So wala jud, no, kanang na in love kalit ana. So dito ko na disappoint sa akong self. And then daghan na disappoint ako akong pamilya, ako ang mga barkada, akong teachers, no, daghan mga mentor. They left me for a moment. So dito ko murag kato ako ang turning point. But no, my biggest breaking also is my biggest blessing. Because that child, no, my child reminded me na I have a purpose and I have a life to dreams to fulfill, no, with her now. So ingat to lang, padayon lang gihapon, no, and ampo ra gyud tani kay dili kita kabalo kung saang nasa tunahan. Yan, we also have a message from Ma'am Lilet. Thank you, Ma'am. Inspired kaayo ko. The reason nga nag-apply jud ko sa City Scholar for the year 2022 and 2023 para mas maka-contribute ug maka-share tas community og mahimo nga panalangin sa ilang kinabuhi. God bless us all. Uy, good luck, ha. Nagpasa na kag requirements. Oh, welcome tanan, ha. Welcome tanan. Apply lang mo ang atong requirements na sa second floor bridge. So, dili ko nyo makita gani dito. So, ang mga staff and volunteers ang maka-accommodate sa inyo. Na-endorse na mo, Ma'am Pets. Ayan. So, thank you, Ma'am, again, Ma'am Petal. So, in recognition with our speaker, we would like to honor Ms. Richel Pitalcurin Dahay with a certificate of appreciation for sharing with us her time, knowledge, and insight as guest speaker during the Women's Month webinar 2022 with the theme, We Make Change Work for Women, Agenda ng Kababaihan, Tungo sa Kaunlaran, given this 28th day of March 2022, signed by Honorable Romeo V. Calizo, CADAC Co-Chairman, and Mayor Oscar Moreno. So again, thank you, Ma'am Petals. Thank you also for the invitation, Rice and Ashi and everybody. Thank you. I hope that I've shared something, no, that changed your mindset or have inspired you today, especially atong mga representative, no, kada barangay. And katong mga nag-apply for scholarships, see you soon. Ayan. So again, thank you, Ma'am Petals.
So at this juncture, let me introduce our next guest speaker. She studied high school at Lourdes College and earned her degree in Bachelor of Science in Commerce, major in accounting at Liceo de Cagayan University in 1976. She got married in 1980 and had 3 lovely siblings, which is now residing in Australia and Japan. She has been serving the church as volunteer in praise and service as coordinator for 21 years at the Archdiocese of Cagayan de Oro under Social Action Apostolate. So without further ado, let us welcome Ms. Gildemil Patis. Good afternoon, ma'am. Ngayong hapon sa tanan. Good afternoon, Doc Rachel and to Ma'am Ashi. Good afternoon, ma'am. Okay, madunggan ko ninyo. Yes po, loud and clear po. Okay. Na-touch ko sa ilang mga sharing, no? Kang Ma'am Amy o kang Ma'am Petals. Different ang ilang sharing. One rich woman and the other one is poor, from the poor family, no? Pero ang ako, diferensya nga akong sharing. May hapon sa tanan, labi na kaning atong mga nasa nga barangay, sure ko nga nakailan na sila nako. Isip ko sa kababae, sa kananay, sa kaigsoon, parinti o higala sa tanan. Ang tawag nila nako, Ate Hilda in jail. Being a nanay sa tulo na ko kaanak, now staying outside the country. Pero I remain a nanay here sa atong mga PDL. I considered my family, one of my family is already in jail. Part yun na sila, no? Murag dako kayo na nako nga gibugaton ang akong pagka-voluntaryo sa atong archdiocese. I work as prison ministry Archdiocese Cagayan de Oro, pero nakita nako nga ang atong mga igsoon sulod o gawas sa atong mga jail, nanginahanglan yun og mga tao nga makasabot sa ilang makasabot sa ilang kahimtang sa sulod. We are serving the jails for the whole archdiocese from Medina, Hingoog, Medina, Provincial Jail, CDO, Camiguin, Villanueva, Taguluan, ug sa Initaw District. Mao ni siya ang 30 BIPS units nga among gi-organize in every parokya, in every parish. So in every parish do na gyud tay mga volunteers. Kay in our city jail do na tay mga nagkalain-lain nga mga PDL na wala dili resident sa CDO, no? So dako kayo ang damgo sa atong ministry. Next please. Ano ang among panglantaw? Ang among mga panlantaw sa umabot nang makagawas na itong mga igsoon, mahibalik na sa katilingban na kaniadto iyang nasadaan nga adunay kabaguhan sa kinabuhi. Gawas nun og makaangkon og dungganon og tapos tahuron nga kinabuhi. Adunay dakong gugma, pagtuo ug pagsalig sa Ginoo. Adunay paghigugma sa isig ka tawo, adunay kapasidad nga makatampo
sa mga kaayuhan sa katilingban. Mao ni ang among panlantaw o misyon, no? Na umulon ang mga umulon ng atong mga PDL tumong sa pagbago sa ilang kinabuhi. Andamon sila sa pagbalik ngadto sa katilingban nga gawasnon ug may mataro nga panginabuhi. Tukuron ang mga ligon nga mga volunteers sa tanan mga parokya og ilambigit ang katilingban sa pagtabang ug paghatag sa kayuhan sa mga nakagawas natong mga igsuon. Muna among paglantaw. Next please. Mao ni ang among goal, no? Unsay buhaton aron kini makabot o atong mga activities. Kinahanglan nga magpamalandong sa relasyon sa Ginoo o muhatag kita og recollection or retreat. Muhatag kita katikisem o katisismo o pagsabot sa mga butang espirituhanon o katikisem and seminars. Paghatag sa mga sakramento dito sa jail, sama sa misa, confession, baptism, confirmation, kasal o bisan sa pagsantalana. Maghatag usab kita og formation og dito mo kani sila, no? Kaning grupo sa mga nakakumbong part ni sila nag-invite me og mga Muslim, no, mga Maranaw. Then ang seminaryan sa mga Catholic mo'y seminaryan from St. John Beni mo'y among speaker sa kining sa right side. Okay, mao ning mga seminarians, recollection, catechism, and mga services, spiritual formation. Kinisad siya ang nasa provincial jail ni, no? Kay not only city jail but all jails, no? So muhatag ta og mga Christian life program sulod sa jail. Before na siya nahitabo nga wala pay COVID. Next please. Idala nato ang mga misa sulod sa jail. Kini dito ni sa El Salvador City Jail, uban ang atong director na si Father Ami Balakwit. O gitudloan nato ang mga PDL unsaon pagbasa sama sa lectors, no? Lectors, pagbasa sa o pagkanta sa salmo. Part gina sa ilang mga activities sa sulod. Mo participate gina sila. Next please. With confession inside the city jail, sa panahon na atong Year of Mercy, with Bishop Antonio Ledesma, dunay usa ka non-Catholic na nagpa-convert sa Catholic, so gibunyagan. Uban ang usahay pag-request ang atong mga PDL na pwede ba iuban ang ilang mga anak sa sulod. Kaya wala mabunyagi sa gawas tungod kay nasayod naman kita nga nilibunyagan kung incomplete ang documents. So among ipasulod sa jail para mahimong Kristiyanos. Doon ay confirmation, mao ni siya ang mga kasbonon, no? Nga nag-conduct og mass wedding, so di man gid makasal kung walay sacrament of confirmation. Uban sa atong director na si Father Ami.
Mao ni atong kasalan ng bayan 2016. Murag dili ni siya 2016, murag 2015 ni siya ang kasalan, no? So murag giabot ni sila og 32 couples with Bishop Tony, and daghan tag mga bisita ni ani. Sulod ni siya sa atong city jail. Nakagaw ni sila with barong. Paningkamot sa atong mga volunteers. We solicited goods from different community para sa atong mahatag sa male dorm o sa female dorm. Uban ang mo ni siya ang warden sa provincial jail. Kay not only city jail, male and female included yun na ang atong provincial jail. Kay part man na sila sa atong jail nga niserbisyuhan. Okay, distributed toiletries, medicines. Kani during ni siya sa kuan, during ni siya sa Christmas time. Mga electric fans. Gitabangan sa mga pamilya sa mga PDL na nabiyaan tungod kay at that time murag nagsugod na ani ang pandemic way back 2020. So gidala na mo sa opisina dahil daghang mga nanghatag ng mga goods, right? So part na sila sa among pangtagaan. Ipatawag na mo ang mga family of PDL para kuhaon sa opisina. Sa mga goal nato, no? Goal namo sa volunteers in prison service, kinahanglan nga andamon ang mga binilanggo sa pagbalik ngadto sa katilingban. Ug unsa may buhaton, nanginahanglan gid sila nga naa sila family planning, pagkat-on o pagbansay alang sa panginabuhi, free medical mission, health seminar, including drug-related seminar, support sports and recreation program of jail management, seminar bahin sa responsibilidad nila sa katilingban o kinaiyahan. Oni siya ang natural family planning nga among gikandak sulod sa provincial jail. O kini nga picture, mao ni siya ang nagbuhat ni sila og waste material for livelihood. Og si Father Rene kaning sa right side nagtudlo og organic fertilizer sa atong city jail, male compound. Preparation na siya sa paggawas nila. Then morning training nato sa candle making. 32 ka PDLs with BIPs ang among gitrain para future na makagawas sila. Doon na sila kapaingnan. Ang uban sa ini, ang gitrain na gid namo kani yung outside released PDL na sila. Doon na sila basketball activities, gisuportahan gyapon sa BIPs, medical mission o dental mission. Personal gid nato nga adtuan ang masakiton nga PDL kay mostly gyud kung ma-admit na sila motawag ang BGNP nga walay magbantay or walay magkontak sa parents, so adtuan gid na namo. Then magulang murag last year man siguro ni natay daing female PDL nga among ipasantalanahan. Actually gyud kani siya until now nabuhi after santalana sa ato din sa family ni. Giuban namo ang pari.
Okay, kani siya katong known kayo bitaw nga case, known kayo nga case adtong usa ka usa ka Australiano, mao ni siya ang iyang live-in partner nga maoy ang kaso ang lalaki to anak karon sa Dapicol, uban man siguro sa nito sa Dapicol. Ang kaso ani katong naay murder nga mga bata. Gitabangan namo pero part man gid siya sa crime, accessory siya sa crime. So murag nadala gid siya sa Dapicol. We visited also the family of victims katong mga sa bukid ni siya sa murag paingat sa Tagwanaw ni. Ibisitahan namo. Kinisad siya ang husband ani Thomas Dapicol. Muni siya ang about to take suicide ang nanay tungod kay unom iyang anak. Then walang-wala gyud, no? Sa iyon pa ni Ma'am Petals nga lisod gyud ang pobre, no? Bukid pa, pobre pa kaayo. Walay kadangpan. So nagtrabaho ni siya sa barangay sa eskwelahan. 200 pesos lang ang iyang honorarium sa school. Maglimpyo siya. Then unom ang anak, walay balay mo na iyang balay, no? Then nang tanami unsa iyang problema nganong maghikog siya, inya murag desperate kay siya. So we talk with the parish priest sa Lumbia, we talk with the Bishop Tony. So gitabangan sa volunteers, giayo ang iyang balay, gitaga ang tindahan sa pagkakaroon murag maayo na kay ang banaan ito asa Dapicol na gidala na. Bawsi gyapon ni siya. Okay, goal 3 namo tukuron ang ligon nga beef sa mga parokya. Unsay buhaton para makabuot kini, no? Ipasabot ang mga panginahanglanon sa atong mga volunteers in prison service. Pugpungon ang mga volunteers sa mga parokya ug hatagan og eksaktong orientation seminar. Himuon ang volunteers in prison service na usa ka unit ug ipapanumpa sila sa ilang mga katungdanan aron nga magmalig-on o dili dali nga mapalong, no? Next please. Okay, morning among mga himo nga pag-organize sa kada parokya. Kini sa Mount sa Lumbia, kining usa sa Kinugitan. Okay, pagligon, umulon, or formation, pinagi sa recollection retreat, spiritual uplifting seminar. Dugang kahibalo sa webinar, seminar. Sa pagkakaroon yun, para dili maboryong ang atong mga PDL, naghimo kami og from Wednesday, every weekend, no, every Wednesday, aduna kami pagabuhaton nga itap na mo ang St. John Vianney Seminary na maghatag og katikisem. Pagka Thursday magparalegal kami para matabangan unsay mga problema kung unsay dali na mga problema nga dali sila makagawas. Pag-follow up sa ilang mga kaso. Pagka Friday adunay BEC nga pagahimuon kana panagtapok na og ang i-divide namo ang Friday into 2. Doon na sa slide Bible Apostolate. Kaning
usan siya ka lawyer sa PAW, no? No, BJNP ni siya. Nagpatudlo mi kung unsaon nga maka-avail o unsay pamaagi nga maka-avail ang atong PDL sa ilang GCTA. Kaya usahay, dili na sila makabalo kung unsa nga pamaagi nga maka-avail sila og GCTA. GCTA, Good Conduct Time Allowance. Ang uban diya nag-overstay na tungod kay wa kabalo nga nasa GCTA. Ang uban sad dili makagawas tungod kay wala mag-apil-apil sa mga activity sa sulod. So dili nila ma-enjoy ang gihatag sa gobyerno nga GCTA. So nag-undergo mi og seminar para ma-explain namo sa tanan ng mga PDL kung unsang pamaagi nga dali sila makagawas without paying sa mga giingon nila nga piyansa, whatever, no? Pero through GCTA, makagawas sila. Depende sa ilang binuhatan sa sulod. So nag-undergo kami og paraliga seminar. Paghatag-ana ang PAW, Public Attorney, then seminar sa human rights, katungod sa usa ka PDL, para sad nga ang mga volunteers dili maignorante kung unsay katungod. So kinahanglan yun nga makabalo ka unsaon, no? Then kaning Court of Appeals, part gid ni siya tungod kay we work as not only in the city or in local but mga nasyonal, no? Kay ang Court of Appeal only Cagayan de Oro sa Mindanao, only in Cagayan de Oro. So ang San Ramon ug ang Dapicol niya sa Cagayan de Oro ang ilang mga documents. So most of the time kung walay mag-follow up sa ilang mga documents sa CA, wa sila kay balong nga acquitted na di sila or ang uban life sentence nga na-affirm, no? Daghan mi napagawas nagikan sa CA, pag-follow up lang namo mo nang kinahanglan gid namo ang explanation sa taga CA o Court of Appeals para mahibaw-an namo og unsay procedure o pamaagi nga makatabang pud mi sa nasyonal like Dapicol and San Ramon. Okay. Pagbalik ngadto sa katilingban, PRL, no, katong mga release PDL na. Gahimo kami og family visit. Amo ginang andamon daan ang kada pamilya sa ilang pagbalik kay na-experience gyud mi nga dunay ang usa ka ang BGNP itawag ko niya inyang Ate Herds. Ipagawas na ninamo kay overstaying na pag-adto na ko sa iyang family di man gyud dawaton, no? Kay ang according pa sa wife usog puno siya mangulata, no? So siloso, mangulata dayon, mahubog lang gamay, maglasong, no? So lisod kayo ipapauli kung ang family mismo di na modawat. Munay usa namo ka problema kung unsaon pagpauli kung walay modawat. So mangita gyud mi og way nga ma-turn over na namo siya sa family. So kung ang mismo ang iyang family bisag ang mga anak dili mo dawat, dalo namo sa mga igsoon or sa mga relatives. Kay once gani nga ma-over na ang ilang stay dito sa jail, ipagawas maginasta whether they like it or not, no? So ang nahitabo gidawat siya sa iyang igsoon tong usa ka PDL nato. Pero sa nahibawan nako karong bag-o lang tong pagsugod yun sa pandemic, murag ding balik siya, no? Tintabangan sa namo ang makatrabaho. Mataga ng buong kapital gamay, no? Then katong gusto mo, ganahan ko ganyan sa istorya ni
Mampitals kay accept this scholarship. Pero kini sila ang family of PDL or mismo ang PDL kung nakita nako nga dunay capacity, no? Unya gusto gyud nga mohuman. Uning kamot gyud mi nga makatabang. Bisan na lang og sa TISDA, no? Nana may himo ana na maka-eskwela gid siya, then pagkahuman sa eskwela makatrabaho. Then ato mi sa LGU pahibalo nga kana siya ibalik na sa komunidad o pahibaloon sa namo ang ilang lugar nga kana siya nga PDL ibalik na gyud sa ilang community. Next please. Okay, mo ni siya ang usa nga gi-turnover namo pero kini siya nga PDL nga among gi-turnover. Gikan ni siya sa kuan. Gikan na siya sa Dapicol. Gidala lang din sa guard niya. Mentally challenge pag yun, no? Gibilin lang din sa guard house sa atong naghatod nga gikan sa Davao. Unya naglabad akong ulo kay asa na ko siya i-house. Nangayon ako diri sa taas kung asa na ko ipapuyo. Wala niyon. Then advisean ko nga ipapuyo sa House of Hope. Kung gikan ni siya sa jail, ipapuyo pa gid siya sa House of Hope. Imbis praning na ipasugod pa gid sa makapraning, no? So negative ko. Then ay nag-advise nga dalon sa CSWD dito sa Makanhan. Niya ang iyang kauban mo gihapon ang mga kuan gihapon niya. Gikan biya siya sa jail niya four corners. Unya imbis dili na nauli-ulian na siya niya iyang makauban dito mentally challenged. So negative gid ko. So ang among gibuhat sa volunteers dala nako siya sa yuta sa mga igsuon dito sa Lubihin. Ipa-stay namo dito og almost 8 months, more than 8 months. Then dito siya kaya ang iyang kaso murder, ipatay niya iyang papa, no? Pero reasonable sad kay naminaw man ko sa iya pagkahuman na nga naulian na murag reasonable gid nga nabuhat niya, no? Kay grabe gid siya ka pangyod. Murag di mong pansimbag sa iyang papa. So pag after 8 months ningon siya nga Ate Herds mo ulit na ko sa amo. Meaning naulian na siya. Kung sigurado ka doy nakatuod ka sa asa ninyo, nakatuod ko sa miss op di ay siya nagpuyo. So giuban namo ni Father Ami with the team, i-turnover namo. Mao na ang iyang ugangan. So nag-speaking ni pero di siya gidawat, no? So nag-uul gid mi kay ibalik na sa namo siya dinhis Cagayan. So ang asawa niya ay pa niya nakita iyang asawa o iyang anak na dako na 14 years old. Murag natandog mi ba nga ang asawa gusto nga mobalik sa iya pero ang ugangan negative. So nangita big paagi kung unsaon nga dili na siya mabalik, no? Kay naulian na gud siya. So next please. So nakita namo nga doon na day sa igsuon. So kani siya, no, murag maoni siya kadtong nagkalo nga blue. Naka-blue ang iyang t-shirt. Muna siya si Rosano. Nga gikan na siya sa Dapicol, i-turn over sa amo nga walang gyud. Blind tanan, wala, no? So murag sa iko nga murag nag-turn over og trapo bitaw. Murag natandog ko lisod man sad nga pasagdan, no? So nangita big pamaagi para mabalik sad namo nga dili na siya namo madala pag balik sa Cagayan kay tingali niya
Mabalik ang iyang pagka-planning kung amo na sa siyang ibalik na nawan dawat sa iya. May gani kaya yung igsuon ng dawat sa iya. Yung igsuon nga lalaki kaning naka-black, no? Mo'y nagdawat sa iya. Salamat sa Ginoo. Doon natay ang ALS kaning natay mga PDL sa Hingoog, no? Kanis sila mga PDL ning sa Hingoog district jail itudloan ni siya sa atong mga volunteers. Kay teacher ba ng mga teachers ang atong volunteers sa ALS sa Hingoog City. Mo ni siya akong giingon nga among gipa-eskwela. Pa-eskwela namo sa primero graduate naman siya sa ALS gikan sa Dapicol. Ipatiwas namo din ni gipa-eskwela namo sa TISDA. Ang electrician ni siya o electrician at the same time welder. So murag nanay trabaho ani niya karon. Party siya sa atong post-prison services na atong yung tagaan og trabaho ang atong mga release PDL. O mo na ni atong present karon nga candle making business, no? Then nagatagtag mga ginagmay nga mga kakita sa atong mga choice hair o manicure. Next please. Sa atong mga services, meet-up kita before na pa ang German doctors diri kay grabe man ang tambal grabe ang tambal ni kinahanglan sa sulod sa jail, no? So niling mostly gyud ang among gipangayo sa German doctors before kanang tambal gid sa mga mental challenge, no? Then doon natay agapi sa Savior kung maginahanglan ni og mga law students mo adto mi sa Savior. Then we tap the PAO, PPO, DOJ ug ang Court of Appeal for paralegal services. Then itap gid namo ang private organization kay part gid sila nga kinahanglan yun nga ang community mutabang yun sila, no? Then social worker para mo assist sa atong mga psych patient. Then ang ato lay mga ministries diri sa atong archdiocese which is very active and sila kanang responsive sa mga call, no? Especially sa mga needs sa mga inmates. Next please. Okay, mao man tingali na unya nagkinahanglan pa kami sa inyong pag-ampo ug pagtabang naunta mudaghan pang atong mga volunteers ug ang atong komunidad dili unta sila maghunahuna nga ang nasa jail tanan nakasala. Dili tanan ang nasa jail nakasala. Kay kung nakasala pa sila dili gid ni magdugay, no? Unya do na may future plan naunta kaligid sa Ginoo nga kanang among future plan pohon nga mahimo na siya nga successful kaning among gidamgo sa umaabot kaning halfway home sa atong mga PDL nga nowhere to go. Kay daghan karon ang mga PDL nga pag umaani sa opisina walay kaulian tungod kay ang asawa wala na kahibalo sa ilang family, no? Wala sila kahibalo kung asa sila mo paingon. So og kami sa wa mi mahimo dili mi motabang asa man sila paingon ay usa ganit namo karon nga bag wala na mong gi-adapt, no? PWD pa siya, PWD at the same time gikan pagit sa jail, natulog lang sa Divisoria, timingan nga ni siya kaya basta mo nilang i-opisina hindi na mo kasagdan mga nagpuyo doy di ara ko matulog sa Divisoria. Pila naman ka semana ka nakagawas. Magduha na ka buwan. So meaning duha ka buwan natulog sa Divisoria. Asa man di imong pamilya? Wala nang asawa ka nagninyo,
nagminyo sa lain, unya ang mga anak nagbuwag-buwag, so siya na lang isa. Okay ra og normal, di siya normal, no? Normal ang iyang panghunahuna, pero dili normal ang iyang physical. So among gidala dito sa among gamay nga payag-payag, gikan katong yapong gibutangan namo sa previous namo nga PDL na gikan sa Dapicol. So hopefully ma-realize ng among mga damgo sa Hakoy Home para sa umaabot dili na sila matulog sa Divisoria. Daghan kay salamat. Daghang salamat, Ma'am Gilda, for that very inspiring and insightful discussion. No? Hence, such collective effort is essential in pursuit of serving and helping our brothers and sisters to be mainstream back to the society. Now we move on to the question and answer portion. So if you have any questions or clarifications, kindly type it into the chat box. So we have a question, ma'am, from anonymous person. What is your driving force in helping these clients when most often society would view them as unworthy of care and second chance? Pardon? What is your driving force in helping these clients when most often society would view this client as unworthy of care and second chance? As so far, dili gid namo sila i-ignore, no? So whatever kung unsay ilang needs, no? Unsay ilang problems, kung dili gyud sila mismo di themselves, no, nga murag do na sila yung mga pamaagi to change, then why not give chance to them? So we have another question, ma'am. So open ba mo, ma'am, for partnership and referral from the barangay level po? Depende. Depende sa unsay ikuan, no? Depende kung unsay needs sa barangay. Pero we are open kung madiskusan siya pag-ayo. Okay. So we have another question. Kamusta man ang mga igsuon nato na natabangan ng makatrabaho? Nagpadayon ba sila sa pagpanarbaho o ato bagyapon ni silang gaka-monitor human sila matabangan pagpangita og trabaho? So far, naay nagtrabaho nga ma-monitor namo kung within the city proper. Then kaning walay mga trabaho, amo gid na silang i-encourage nga kung mahimo do na sila skill, no? Do na sila skill like mag-train sila sa eskwela sa TISDA. So mag-undergo gid sila sa TISDA, de whatever skill nila, amo na sila mapa-apply, we have to follow up. So we also have another questions. What inspires you to continue to help the PDLs? Ako kayo, no? That is my passion to serve. That is my passion to serve. I even promise myself till death, no? Ang pag-serve. So if my service is still needed, why not, no? So padayon sa pag-alagad sa nanginahanglan. Murag priority gid nako ang PDL. Kaya nakita nako nga dunay mga rason ngano naa sila sa sulod. Then ang uban bisag ang uban mo balik, no? Murag kadang mga recidivist sa magbalik, nakita nako ngano nimbalik sila. Doon nag rason.
So kung balo lang ta maminaw, makita nato kung unsay nangahitabo sa ilang tagstag sa life, no? Tungod kay especially drugs. Ingala sila ate, lisod kayo mi. Ako sometimes ako di ko ma-accept yung lisod. Muna na maligya na ko. No, it's not the right answer nga. Namaligya tungod kay naglisod mo. Daghan kay pamaagi na makakita mo og living, no? Panginabuhi. Pero kung yun ana lang ang inyong panglantaw, dili ko mo accept unless dunay rason. Yan. So, we have a question. Naabay incident nga nibalik sa ka-PDL, unsay inyong gibuhat anyog imong gibati sa panghitabo? Naagi usa no katong dili man kayo sa daghan man na siya namalik. Pero na usa ka special friend na tungod kay taod-taod na siya nagtrabaho sa amo, no? Nagtrabaho na siya sa kandol. Sometimes I blame myself o maybe wala na ako siya na follow up. Pero nakita na ako nga ang iyang kinabuhi murag bibalik siya tungod ana nga rason. Pero ako siyang giingnan nga sakit kayo sa akong buot kay murag wala ko'y gibuhat, no? Pero wa ta kay baloon sa dagan kay kung mobalik siya dawaton ko pa magyapon siya. Dili gyud lalim nga suod nimo nagtrabaho na sa imo unya nisulod og balik, no? Unya dayon ang rason tungod lang ana kawadon. Sometimes I blame myself nga tingalig doon ako'y kakulangon, no? Pero usahay sad akong gitimbang-timbang ko nga is matured enough na dili siya mosulod ana. Kay jail is not a right place for him, no? Pero murag mo may ang gipili, so iampo na lang na namo na unta pagawas mausab. Yan, dagang salamat, ma'am. Uy, naanasad tayo question. Dagan-dagan siya. What made you decide to serve in the prison ministry? As I said, that is my passion, no? So, my dream, lain man tag damgo. Dugay ko na ni siya nga damgo, nga kani sila nga damgo nga unta kung makagawas doon na sila kausaban. Dili man mi makahatag tanan sa trabaho, pero spirituality kinahanglan gid na nila sa sulod kung sa gawas, no? Then ang pagtabang namo dili mo kwenta kung unsay natabang kung dili ang ilang mamaagi sa ilang kaugalingon. Tungod kay passion ko siya, bisag pag unsa kinsa sila magpadayon gyud gihapon ang among pag-serve sa ila. So again, thank you, Ma'am Gilda. So in recognition with our speaker, we would like to honor Ms. Gilda Neal Patis with a certificate of appreciation for sharing with us her time, knowledge, and insight as guest speaker during the Women's Month Webinar 2022 with the theme, We Make Change Work for Women, Agenda ng Kababaihan, Tungo sa Kaunlaran, given this 28th day of March 2022, signed by Honorable Romeo V. Calizo, CADAC Co-Chairman, and Mayor Oscar Moreno. Again, thank you, Ma'am Gilda. Let us welcome our aspiring future First District City Councilor and the daughter of our current City Mayor, Ma'am Aimee Moreno Lapus. Hi, Ma'am Aimee. Yes, hi Ash. Good afternoon, everyone. Is my audio clear? Is it clear? I'm sorry. Yes, I po. Okay, so hi once again. We Good can hear you afternoon, po. everyone.
Good afternoon, everyone. Good afternoon to Ma'am Rysel Descalar. And of course, I would like to recognize the presence of our community-based drug rehabilitation program managers, ang ato ang mga service providers, CBDRP volunteers, Barangay Anti-Drug Abuse Council members, our VAUC members, and CBDRP responders. So maayong hapon kanatong tanan. So kini si Amy Moreno, and thank you so much, Dr. Rysel Descalar, for inviting me for today's webinar. No, actually, I was told to share some wisdom regarding sa women with a dream, passion, and mission. And of course, before I share with you some words of wisdom, gusto na ko ipailhan ang akong kaugalingon so that you'll have an idea. So I'm Amy Moreno and I am a mother of 3 beautiful children. So medyo sayo ko nagminyo at the age of 21, nagminyo na ko. At the age of 21, nagnegosyo na ko. Okay, so and as of now, I am an aspiring public servant. So for today, actually gusto lang na ako i-share, no. I will start with dream, passion, and mission, which is the main objective as we celebrate Women's Month karon. And of course, we recognize all the women leaders, and women in our platform karong hapuna. Kay kita ang tingog sa kababaihan, and of course, everyone na karon sa platform are women leaders. No, but of course, when I was told to share para kanatong tanan, I was thinking, no, we talk about dreams, we talk about passion, and we talk about our mission in life. But first, before what people do not realize, no, was who I was 20 years ago, who I was 25 years ago, who I was 10 years ago. Kasi what people see now is somehow unempowered woman. But before I became an empowered woman, I was also a weak person. Now, just to give you an idea, no, okay, sayo ko nagminyo at the age of 21, and it was at that point na when we were younger, no, we would have aspirations na atay mga damgo. But at the age of 21, I realized that I had lost all my dreams and aspirations. Okay, in just one snap, I became a mother at the age of 21. At the age of 22, na anak ko'y duha ka bata. And at the age of 27, tulo na ang ako ang mga bata. So I was at a point that I thought that I was already useless, or that my world has fallen apart, that my world has already shattered simply because I became a mother. But as I went through those challenges, I realized, no, na ang dreams nato, okay, it changes, it varies every phase that we go through, no. But may dumating lang ako sa point na ang ako ang mga ang damgo sa ako ang mga anak, mautong nahimong mga damgo na ako. It's never wrong to dream and to aspire and to aim high. And at that point, I realized na ang damgo nako is to become a mother who will bring out the best in their children. Ang damgo nako when I was at the age of 21, 22, was to provide a better future, the best future possible para sa ako ang mga bata. Ang damgo nako was to inspire them and to give them a good future. Okay, we talk about dreams and at one point we realize na murag wala na tay mga damgo, no, murag we've reached the end of the line. But every day I realize that it's free to dream, and we always have opportunities to fulfill those dreams of ours. And of course, yung kining ato ang mga dream and passion in life, it suddenly defines who we are. Okay, ako,
My children are already adults right now. My akong kinamagwangan is already 23 years old. Ako ikaduhang anak is 22 and akong kinamanghuran is already 17. And Young adult na di anduhan no. yes. Yes. So I realized no, for the past 23 years of my life, ang ako ang dream, ang ako ang passion was for my children. I realized that at that point, my mission in life is to be the best mother that I can be. I've gone through so many experiences. I've gone through so many trials in life. And para lang ma-realize niyo no how I can relate sa mga programa sa CADAC is because to my knowledge no there are sa platform nato karon we have participants who are victims of drug abuse and addiction, naatay mga codependents and VAUC victims no. But to let you know, I don't know, it's not even a secret naman, but I am also a codependent. So for the past 23 years of my life, I am a codependent because as to date, my brother has been struggling with drug addiction. So makarelate ko sa tumong ng CADAC, makarelate ko sa programa sa Oro Wellness Team, and makarelate ko sa atuang mga victims. Okay, for the past 24 years of my life, I am and still is a codependent. So struggles are everywhere. I've gone through so many hardships in life, but I've realized, no, I've learned, no, kita naman tanan, no, natay mga struggles. It may vary, it may be different, but we all have our struggles. And na-realize na ko are two things. Number one na na-realize na ko with everything that has happened to me is that one of the things that remain constant and one of the things that should be given importance is our attitude. Okay, every day we face struggles. The moment na we wake up in the morning, we face that struggle na unsay akong buhaton, unsay akong mahimo, unsay ang daghan na mga issues, daghan problema, unsay atong attitude when we are faced with troubles, when we are faced with problems. It's either we look to the left and we see those problems, ang atong tubag is magrebelde kita, masuko kita, or simply resort to the dark side. But then there's the other side. The other side is unsay atong attitude when we have problems. Do we face it head on? Do we try to solve the problem? Do we look for solutions? And in life, every day as we face life, as we face the hardships of life, our question should be, unsay atong attitude aron ma-address ang atong mga issues. And of course, no, dyan nagbabago yung mga tubag sa tao. Dyan nagbabago yung reaction sa tao. It's how we react to problems is what is most important. So ako, with all the trials at the age of 21, I was already a mother. I didn't know what to do. I didn't know how to become a mother. I didn't know unsay future sa ako ang mga bata. And that's when I realized that it's important na we always fix our attitude. Kinahanglan gyud na solution-based palagi kita. How do we fix our problems? How do we make things right? And of course, aside from the attitude, what's important is we are always given choices. Diba? When we are faced with problems, what do we do? Unsay atong buhaton? Should we take a step back? Or should we take a step forward and move on? Regardless of how hard life can be, what's important is mag-step forward kita. Bisag gamay lang na step, what's important is we aspire to be a better person
few months, in the next few years. So when we are faced with trials, for example, nawad antag trabaho or naatay problema sa ato ang mga bana or sa ato ang mga paryente, no? Do we step back? Do we fight? Or do we move forward and make things right and become a better person? Because remember, who we are today is a decision we made years ago. And who we are tomorrow is a decision you are going to make today. So now I must say, I can say that I am an empowered woman somehow, definitely, because I've gone through so many hardships. I've gone through so many obstacles, just the same way na kamupod. I'm sure dagantay na naagian na mga hardships. But what's important is karon we are better than who we were yesterday. And of course, no, I would like to recognize all the women victims of drug abuse, addiction, and codependence, that there is always hope. Naniniwala ako na kining mga trials, no, they just come to us not to make our lives harder, but they come to us to make us all stronger. And for everyone in the platform tonight, I would like to congratulate you kay murag tanan, halos tanan, majority are women. Majority ba or tanan? Majority are women, I believe, no? And I believe that as program managers, as volunteers, as service providers, as members of VAUSI, as responders, we are all leaders. Dili lang ta mo contribute sa atuang pamilya, but we also contribute sa atuang community. And of course, I would like to commend the effort of the local government of Cagayan de Oro, headed by Mayor Moreno, my papa, who serves as my inspiration, because kining programa sa CADAC, chaired by Mayor Moreno and co-chaired by Councilor General Romeo Calizo, and is also headed by Dr. Raisel Descalar, is a continuous effort to reaching out to the constituents. Reaching out kada barangay, tagsa na barangay aron makatabang, because as we all know, drug addiction is a major issue that we all face. And sa ato ang mga program managers, ato ang mga volunteers, I would like to take this opportunity to thank you. Gikan sa akong kasing-kasing, no? Thank you for leaders such as you who are relentlessly trying to help and to sacrifice aron makatabang kita sa society. So, karong Women's Month, kitang tanan na ay dream, na atay passion, na atay mission. What's important is maningkamot kita. What's important is magampo kita aron makatabang ta sa katawhan. Dili lang sa kababaihan, no, but to everyone in the community. So thank you, Doc Raisel, for giving the opportunity for me to share some words of wisdom. And I did not elaborate na on the experiences that I've gone through, no? Pero kita na naman tanan, no? We've all gone through a lot. What's important is we are here now. We are stronger than what we were before. And what's important is we face life head on, full of strength, full of courage. So maayong hapon ka natong tanan, and thank you so much. Thank you also, Ma'am Aimee, for taking the time to speak for us today on Women's Month. So for the closing remark, let us welcome one of the exemplary women of Cagayan de Oro City in the head of our Citizen Wellness and Development Center, Dr. Raisel Bernadette Melissa Descalar. Hi, Ma'am. Thank you very much, Ashi. Maayong hapon sa tanan. Good afternoon, family. May I request everybody to please
turn on your video camera para sa katapusan magkita-kita gyapon ta, no? I am seeing a lot of very beautiful faces from the community-based drug rehabilitation program. Maayong hapon, no? Dili na ko ma-individual ang tanan, but I am happy to see all of you. Bugo, Makabalan, wow, from District 1 and District 2, and of course, thank you also to the barangay officials, the barangay volunteers, service providers, VAUSI members, and of course to our responders for joining us. Salamat kaayo sa pakigduyog sa amo sa atong pagselebrar, no, sa Women's Month celebration. And be, sa inyong pag-abri sa inyong camera, palihog daw og tan-aw sa inyong mga tapad dira. Naabay mga babae sa inyong tapad. Kung tapad ninyo, babae, nasa inyong atubangan, likod, kiliran nga babae, please tap the shoulder of the woman sitting next to you, in front of you, at the back of you. Itap, idna, daghan, kaayong salamat kay babae ka. Daghan kayong salamat kay babae ka. Wow, we have very beautiful pool of speakers. No, I was teary-eyed all throughout Labina, no? All throughout the end of the talk, listening to Petals. When we decided to have this webinar, of course, every year manigi na celebral sa atong City Anti-Drug Abuse Council. But for this year, it was very special. We wanted to showcase something different. We wanted to talk about the dreams, the passion, and the mission of what it takes of becoming a woman, no? A woman with a dream, a passion, and a mission, no? Nga dili lang kay let's do away, let's break the bias, no? Mo man ang tema gid karon nga breaking the bias, kay dili ka babae lang, no? Babae ka. And we'd like to highlight that na grabe ka inspiring ang atong mga speakers. Petals was the very first speaker in mind yun sa akong nahuna when we decided to have the webinar. And then of course, we wanted also to share the beautiful partnership that we have with Archdiocese of Cagayan de Oro through Ma'am Hilda. Nga dili ra ay taman sa pagpahulam sa opisina sa Oro Wellness na nasa Archdiocese, but also with a beautiful partnership with Prison Ministry. Kay no, sa wala na sayod ang uban, naaman yun tayo mga gihandulan ng mga persons deprived of liberty o kaning mga plea bargain cases nato. And now, you know, nakita na ninyo ang mga faces sa uban nato nga mga partners sa atong lakang, no? Dili lang kontra droga, but it is amazing to hear beautiful stories from wonderful women, also very inspiring stories na ma-amaze ka on how their quest, on how they have the very big heart to serve the least, the last, and the lost. And of course, giubanan pa gyud sa atong very beautiful umaabot nga City Councilor Miss Aimee Moreno Lapos, no? It's very humbling also for her to share her experience. Dili gid ay exempted ang masking isa sa ato. We all face different struggles, different challenges, and different failures in life. And it's very important to highlight, no, nga masking unsa man ang atong giagihan karon, masking unsa taliwala sa mga kasakit nga atong giagihan, kasakit nga atong gibati, let us remember that these are just minor setbacks, diba? Failures. But failures should not and should never define who we are as a person. Dili ta dapat ma-brand tungod sa atong mga kapakyasan sa kagahapon, sa karon, no? Dili ta dapat ma-brand, anak. What is important is actually what we do after the failure. Giun sa nato pagtindog balik, giun sa nato pag-learn from all those mistakes nga atong na-encounter. And also very important nga nakutlo nato karong hapon na that our weaknesses actually abi nato weak, no, ang atong weaknesses atong gikaulaw, but actually it's the opposite, no, because listening to our speakers, it amazes me that our weaknesses can actually be our greatest strength. Pwede di ay siya makuhaan, no, og hugot sa kinabuhi, inspirasyon sa kinabuhi para mahimo tang kinsa
sa karon nga atong gusto, the best version of ourselves, and para pud makatabang ta sa ubang tao. So palihog, again, tanawa, lingian na imong tapad, Barangay Bugo, FS Kataniko, Makabalan, kinsa pa ning uban diri San Simon, matagsa-tagsan ako ni maningil ang uban nga di na ko ma-mention ba, batanan nga nag-abri sa camera, lingian na imong tapad, labi na tong grupo nga naglantaw. Hello Kagawad Rio, lingian imong tapad. Idna, you are unique. You are unique. Unique ka. You are unique. You are you. No? So, kana palang daan. I hope sa tanan nga naglantaw sa ato karon sa atong webinar, nagduyog sa ato karong hapuna, ma-realize nato, tagsa-tagsat sa ato, nga special ta. Special ka. Kay ikaw lang ang nag-iisang ikaw. Walay lain dira, walay isa pa ka Rio, walay isa pa ka Surlong, o isa pa ka version ni Mama Ribic. Ikaw lang yun isa, no, sa tibuok kalibutan, and that makes you so wonderfully and beautifully made. And because of that, there should not be any limit sa atong pangandoy, sa atong kadasig ng pagserbisyo sa uban o pagpadayon sa atong misyon, di ba? Ingon pa sa atong usa ka speaker, it only takes one person to believe in you. It only takes one person to believe in yourself. If walay lain nga gasalig sa imo, sigurado nga gasalig ka o gatuo ka sa imong kaugalingon. And likewise, I hope no sa ato diri atong mga community-based program managers, atong mga volunteers, the Barangay Anti-Drug Abuse Council, ang atong mga BAUC members nga naa diri karon naminaw sa ato. I hope no nga likewise kung na-experience ninyo nga naay nagsalig sa inyo ha, or kung kamo mismo nagsalig mo sa inyong kaugalingon, nang hinaot ni nga kanang pagsalig inyo pud nang ihatag sa matag kinabuhi nga inyong gitandog sa programa nga inyong gihawiran karon sa CBDRP, sa BAUC, nasaligan po ninyo ang inyong kliyente nga makakat-on, saligan ninyo ang inyong kliyente nga mahatagan pa o tsansa nga mausab ang dagan sa storya sa ilang kinabuhi. And thank you very much for again joining us this afternoon, and we look forward to having more webinars and hopefully some days face-to-face gathering with all of you nga magkita-kita ta, and we just have a very healthy and beautiful conversation such as this. And sa tanan ninyo karon nga nag-uban kanamo, God bless your heart. God bless your heart to serve. God bless your heart to serve others. And I hope no nga duyugan gid mo pod uban sa atong higher power, no, duga nga kadasig, duga nga kabaskog, para of course makatabang pata sa uban and ang atong mga kliyente pod will be able to pay it forward like what you are doing now to your barangays, like what you are doing now to your clients. So in behalf of the City Anti-Drug Abuse Council, the local government unit of Cagayan de Oro, the City Social Welfare and Development Office, Office for the Community Affairs, the Oro Citizens Wellness and Development Center, and of course with the guidance and support of our City Councilor, CADAC Co-Chairman, Kagawad Romeo Calizo, I wish you all the best. And we once again send our very heartfelt appreciation ug dakong pasalamat sa inyo tanan nga nag-uban kanamo karong hapuna. Thank you for joining us, and continue to inspire everybody. Continue to inspire each one of you. Serve a life with a dream, with a purpose, with a vision, and a mission. God bless everyone. Maayong hapon sa tanan. Congratulations!